Nya, asa ninyo Lilihay ka. Huh? Sa, bay, Dam mo. Mangga mo. ko kindahan ba yun? Asa? Kaya mo gitu ba? Gama. Gama anak ko. Mangga mo ba yun? Kamu gyud. Mangga mo? Grabe ninyo ay. Grabe talaga. Nya, sa may guston mo ba? Inyo ninyo eh. Nya, Onya. Ano gusto mo? Eh, sumali. nya, Ani asa ninyo Lilihay ka. Huh? Hindi man hindi makibato. Hoy! Nagunta mo doa. Kunsa sa puno? Kunta sa mo doa. Nya, ano? Gara mo mo doa. Naman. Eh, Duha. Kamu duha ka. kamu doa. Unsay doa? Ako raw sa akor ni usa. Ano ba yan? Puro kayo away tumigil nga kayo. Dengan sa niyo. Jesus ba yan? Sumagayaw na ni ay. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ipay, hindi na ito mag-away ninyo. Nakita mo pa na, may nata. Wala, masud ka na karasada nga taas mong kayo na eh. Ito, dapat ba yun? Ba't nakabuo?
Oy, si Bay. Bay. Bukong na eh. Buk na eh. Ano nagiging si Buk na eh? Bay, ano na Bay? Buk na eh. What? Bukong kasi Buk na eh. Bay? Ano mo ka Buk na? Sa may problema. Sa may problema niya. Mau lagi ngam gulanan kay ko bay ay Ano man? what kana lagi kung uyab lagi lagan kay gabi namatay nun bay Ano namatay man? Kisa may ngana na mong uyabay. Sa man din namatyan na na di ay. kana lagi tungod sa kalahagan na niya bay di ko papugong naligsa nun bay Anak niya. Sa may ngana na ay mong uyabay. miri miri pangalan na bay Bay, sa kakuan na pagkupay nga ka ng miri nga ngan bay kay puti kinasa nga gwapa nga. Saktos lawas. Sa pilido na, sa pilido. Kana kabatig naong ni mo bay? Mutukog na kay uya. sakit kay mo minsan kuya bay pero hindi mo alam mo bay basta matay yung kuya bay Isa lagi apelido na bay. kung ano na apelido na na bay kamprag Prag bay. Jadi kamprag bay Ha? Miri kamprag. No.